asa dito la, paring Raul, pre. Mas gawas mo na pre, nagsige naman nakaglumlum dyan sa inyong balay. Under mo kasi mong partner, pre. Sa kasimana na, wala na kay gawas-gawas daw, ah. Isla pa rin mo ron. Okay, sana po na. Naabuto po na yung mga amigong palahubog. Nausun sa nakubib kay isot po kay dili na gawson na ato na nasulong na dito sa balay. Pre, ang rek is kasi mana tang wala nakita ba? Pag-shot mo la Raul. Ta. Pre, pagdala po, kwarta, pre, para na kay pangtipin dito. At tay paminaw na ko pre ba, murag andir dyan kasi mga asawa kay pag inom ta, huwag makidala kwarta. Sige, gubertang, huwag kwarta-kwarta. Si kwarta-kwarta pre. Nya, masaingon mo, Joseph. Under ko. Sas. Ako na narbaho. Buang. Dala ko kwarta ron. Abuta ko niya da. Babe, sabay ang dako nila, kuan ba? Tuntun ba? Ay, anawas babe. Ang tagi-tagi na naman ito. Unsa? Ug mulakaw, kalakaw, ay pa kayo kwarta. Sige na, good babe. Nainaya, pag mutigong, pag madunggan kong pare ba? Ulaw tayo. Bisan pag magluhod-luhod ka dara, di ta kataga ang kwarta, tamakan, hindi ka daron. Inaya mo tingog ba? Madunggan ng pare ba? Unsa? Overtime ra ba ko pumunti mo? Siya tra ko kalipay. Grabe po kay ka, oy. Adlang domingo ron. Sabay gusto nimo, kasabaan ka ng mga amigo niyo ron. Saman? Pre, lugaya po ni Moy, nagluhod-luhod pa ka diha. Pag nagpakiloy, pagkada, pre ba? Pre, grabe di po mong kahula tayo, pero pre, di sa doon tayo kakuyog inyo, pre, kay naman ni milak ko sa kong partner ron. Ah, jaminga ko, under dyan kasi mong sawa. Ah, kung ka na ako masawa pre. Biyaan ko na eh. Pre, ay saba pag pagkadungog ko kong partner. Let's go. Sabay biya! Ha? Wala di. Ikaw, Joseph! Ano mo ito ka? Kaya na, pre, ayan, pre.